Maayong adlaw nimo, maayong adlaw nila, maayong adlaw natong tanan. Welcome to my another video. Enjoy tan-aw mo guys. Please like, share and comment. Og sa wala pa naka-subscribe, please subscribe. God bless. Ayo. Ayo. Oh no! Ayo. Pastora, ikaw day na. May buntag. Ali, dayon. Niya lagi ko kay misita ko nimo. Ikaw manggod ako ang na pastikan pod nga bisitaon karon. Ay hala, narawa ko ila ka pastora. What? Aw, hamay mas maayog maubang kanako. Tata sa farm. A few moments later. Oy, hala. Kadaghan din yung baka, no? Wow! Buta, ah. O, gyud. Grasya ra gyud sa Ginoo ning tanan. Mag-anhian man ko diri kay magpainom ko ang nalag tubig maudto. Ato sa unahan, pastora. A few inches later. Pagkadaghan mo po di ay nimog mga baboy. Kaanindot yun daani, ah. Indutas, ah. Mahal na rabang kilo sa baboy ron. Pagkatambok sa mga baboy. Ang gyud pastora, grasya ra gyud ni sa Ginoo ning tanan. Mag-anian pug ko diri kay magpakaon pug ko ani nila. Grasya ra gyud sa Ginoo. Kana pastora, ani na punta sa unahan kay napugad tuon dito. Eventually. Uy, naapuday kay mga manok. Pagkadaghan sa mga manok. Kanindot. Wow. Oo lagi, grasya ra jud kaayo ni sa Ginoong tanan. Malingaw buya pug kaani nila ning mga manok, magtula pug ko dinhi. A few inches later. Kana pastora, manguli na ta kay maniudto ta dito kay murag bugto na gyud oh. 20 minutes later. Uy, hala sister, pagkadaghan mo pud ay nimo og mga iring no? Dagana mo pud ay iring ning balayan eh. Oh no! Mao lagi daghan jud. Gusto ka? Pagdala, kung mahimo, dala na tanan. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Thanks for watching. Subscribe.